Pandemic man ron, so why do aw sa interior? Iawhag ang tanang kalag nga mo do aw sa tagsa-tagsa ka mga balay nila. Sila na lang may do aw. Inihahandog ng saat ka, mubalik ka, human sa unong kabulan. Sa pagsalig kong hilabihan, nisukot ko imong biyaan. Apan sa himan-himan, imura kong gikalimtan. Ayaw pagsad kung dili mo matuman, para di ka masalikan. Doon naman tatay kisabutan, unta tumanon na to ang tanan. Ako kang gisuportahan para sa imong kaayuhan. Dili lang tani mo hikalimtan, na doon na tayo gipanumpaan. Nganong imo man kong gibiyaan, imo pakyut kong gipasalikan. Nga magkontakay ta sa WeChat, sa Skype ug sa Facebook. Kung mutawag ko, kontaktan ka, grabe akong kabalaka. Nihayag na lang ang adlaw, asa ka kanila ka. Ayaw pagsad kung dili mo matuman, para di ka masalikan. Doon naman tatay gisabutan, unta tumanon na to ang tanan. Ako kang gisuporta
dako pa malaging large. Ako nang tanga naman sa sinabi mo mga salita. Ay, nakita dito rin siya higit na. How XL din kuan? Aw, kay ko dako pag large, kay ko orange lang. Okay. XL na lang man tulo. No other choice. Ay, nakainom doon siyang olay botkon. Ga-vlog ta? Yes. Wow. Thank you. Oh, yes. Yes. Happy Halloween to all of us. So my order is 10 ka large, duha ka medium, usa ka small og usa ka XL. Why kalag kay koan kanang naay social distancing. Nagkuhan sa pandemic man ron, so why do aw sa interior. Yawag ang tanang kalag nga mo doaw sa tagsa-tagsa ka mga balay nila. Sila na lang yung doaw. Oh, paabot ato inyong mahal sa kinabuhi kay mo doaw ninyo kay wa doaw nila. Paabot ato. Yes. Haning ikuan ron. Haning i-upload ron. Dali ron pag-edit. Wow! Yawan. Halloween man eh. Mura man eh Halloween kay. Scary man eh yung mata. Di man good scary. Cute man good na. Ako magod ng mata. Di man. Alright. Hello guys. Ato na mi. Bye-bye. Sakto na ito among vlog. Salamat inyo na. Siya si Miss Joanne Barbarona. and she is Marivic Hernando. okay. Joanne and Marivic is in our house. Salamat. Bye-bye.